Ang mga Pariseyo o mga magtutudlo sa balaod nangayo kang Jesus og sign. Aron pag kunuhay pag convince nila nga siya tinuod nga pinadala sa Dios. Unya niyon si Jesus walay hatag nila nga sign. Ang ihatag ra gyud ang nahitabo ang sign ni Hunas. Si propeta Hunas, kung atong mahinumduman, gipadala sa Ginoo ngadto sa Ninibe aron pagpasidaan sa mga tao, pag-warning, matangag warning ang mga katawhan didto nga kinahanglan sila maghinulsol sa ilang mga sala o magbag-o sa ilang kinabuhi. Kay kundili silutan sila sa Dios. Unya ang katawhan mituo sa gisulti ni Hunas. Naghinulsol sila sa ilang mga sala o gipasaylo sila sa Dios. Wala ipadayon sa Ginoo ang pagsilot nila. Karon gikumparar ni Jesus ang iyahang wali ngadto sa katawhan sa Israel ug sa wali sangyaw ni propeta Jonas ngadto sa Ninibe. Yang gikumparar. Unsa nga ang katawhan sa Ninibe mi tuo ni Jonas. Na responsive kayo sila sa wali ni Jonas. Apan ang katawhan sa Israel wala gyud magtagad, wala mo tuo sa wali ni Jesus. Ato po nga makumparar dire ang relasyon sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod, relasyon nila kang Jesus. O sa relasyon sa mga apostolis ngadto ni Jesus. Ang mga Pariseyo o ang mga magtutudlo sa balaod, wala mo dawat ni Jesus, wala mo tuo ni Jesus. Apan ang mga Pariseyo or ang mga apostolis, ang mga tinunan ni Jesus, midawat niya, mituo niya. So nagmahay ba? Marag nagmahay si Jesus aning mga tawhana. Yung siya nga ang rayna sa habagatan, mipanaw og layo kaayo, katunga gyud sa kalibutan, aron lang sa pagpaminaw sa makinaadmanon nga mga pagtulunan ni Solomon. No? Gahago gyud ang rayna sa habagatan, naghago aron lang sa pagpamati, pagpaminaw ni Solomon. Apan ania si Jesus, labaw pa kang Solomon, wala nila paminawa. Katong katawhan sa Ninibe, naminaw ni Hunas. Nya ania si Jesus, labaw pa kang Hunas, ang mga tao dili maminaw niya, dili mamati niya, wala mutuon niya, no, di ba? Kinsabay dili hiubos ana, kinsabay dili magmahay ana, na. Ang mga Pariseyo, ang mga magtutudlo sa balaod, nangayo og sign. Napagkadaghan ba nga sign nga gihatag na ni Jesus nila, di ba? Pagkadaghang milagro nga gihimo ni Jesus, nga ilag yun ni nga nasaksihan, panwala sila yun mo too.
Ang tinuoray gyud kining mga kaaway ni Hesus, kay mga kaaway man niya, kining mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod, dili ni sila gyud tinuray interesado og sign. Nangayo sila og sign aron kunuhay sila mutuo, apan na dili gud na interesado sila og sign. Kay bisan pa muhatag si Jesus og sign nila, maghimo pananglitan siyag milagro, di gihapon sila mutuo. No, di gihapon sila mutuo kay di ba giingon nga, for those who believe, no proof is necessary. And for those who do not believe, no proof is sufficient. Mutuo mo, anak. Tinuoray ba, anak? No? Nasayod ta nga kawang lang gyud ang pag-explain ngadto sa usa ka tawo nga dili gusto mamati. Na? Kawang lang ang pakigsulti sa usa ka tawo, pag-explain ngadto niya og usa ka butang nga dili gusto nga mamati. Dili abli ang dalunggan og kasing-kasing sa pagpaminaw o pagpamati. Sa samang paagi, maupod, lisod pod sa uban sa pag-explain og usa ka butang nato, ngana nato. Kung kita pod, dili pod gustong maminaw o dili pod gustong mamati, di ba? Kung sirado ang atong huna-huna, sirado ang ato ang kasing-kasing sa ideya o opinion sa uban. Lisod ang pagtukod og maayong relasyon sa atong isig katao kung kahit taog ulo, kanabang mistake lang yun ta sa atong kaugalingon nga opinion o ideya, na magdumili ta sa pagtanaw ug laing point of view. Di ba, tinuod? Kanang ato lang ang ato ang dawaton. Kanang lang ato ang ideya o opinion, ang ato ang sundon, na di na ta maminaw sa ideya o opinion sa uban. Walay maayong relasyon nga mo resulta ana, di ba? Nibalo mo, usik ang kahigayunan nga makakaton ta og mga bag-ong butang gikan sa uban. Kung ang atong tuyo, mao lamang ang pagbantay sa ilang sayop, imbis maminaw ta sa iyang isulti. Di ba mao man ang naitabo? Mao man ang ilaha sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Gibantayan lang nila nga masayop si Jesus. Ang tuyo nila, ang sayop ra ni Jesus, pagbantay ra sa sayop ni Jesus, because they want to discredit Jesus. Kay naglagot lagi sila niya. Kontrabida man si Jesus sa ilahang kinabuhi. See? Mga igsoon si Bartimeus sa Bible, buta. Namiduol siya ni Jesus. Nya gipangutana siya ni Jesus unsay gusto niya ni Bartimeus. Unsay iyang gusto. Unsay sulti ni Bartimeus, Lord, that I may see. Lord, that I may see. Makakita na unta ko. Na para nako mao ni ang gikinahanglan nato in terms sa ato ang relasyon ngadto sa Ginoo o sa atong relasyon ngadto sa atong isig katao.
Sahay dili maayo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Tungod kay dili man ta maminaw sa iyang pulong. Sirado ang atong huna-huna, sirado ang ato ang kasing-kasing, di ba? So nindot nga pangayoon sa Ginoo, Lord, that I may see. Mapod sa relasyon nato sa atong isig katao. Relasyon nato diya sa mga sakop sa atong pamilya. Ngano man nga wa ta magkasinabot, wa nganong walay kalinaw. Tungod kay we refuse to see. Sa unang giingon, dili ta maminaw sa ideya ug opinion sa uban. Stick lang yun ta sa atong kaugalingon nga ideya ug opinion on things. Lord, that I may see. Amen. Mga igsoon,